Drama presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan ilang kini. Ngay nag-abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing na nagtago ni ng dughan mong malibuton. Palami Style. Lipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag Style! Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapihan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lamasan dumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalin sa Armen Drama. What's the Style? Ako si Joey. Ginaingon, ang gugma makapabuta bungol sa tao nga sobraan ang pagbati. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi. Gadili na ko mahimong mahikalimtan. Dili ko matuo sa inyong gisulti na ko, pa. Butan kinag akong asawa, oy. Butan sa Kristina, murag di makabuo akong plato. Ay, muming mga ganikanan, Joey. Kami na hinuon ang dilit ni mutuhuan. Ay, pasag din na siya. Naarag yun na niya ang tanan. Ana naon niya na siya mutuo nato kung siya na'y makasakop siyang asawa nga doon na kinilaki. Malhintag po yun, uy. Di na tumutipon sa mga ginikanan nga chismosa. Abi mo, day, huwag mo kumutuo nila, day Kristina. Dapat lang, Joey. Di kumutuo nila, oy. Angay lang, no? Kaya nagtumutumo lang sila. Oo, tumutumo na sila, oy. Taka lang na sila, oy. Kining, day. Mulat na day ka kung to ako sa trabaho, day. Siyempre. Kaya mamalit man ko katong pagkaon. Oo, bitaw. Aron inig-abot ni mo gikas trabaho, may makaon na ka. Gani. May magparehas ko sa ubang asawa nga, dili mo ati magbana. Ay, pakauwas tong pamilya, Kristina. Ako gani may bao nga may laki ka. Kulatahon ko na imong laki hangtod matay na. Hangtod ka, Berbel? Mutuo sa Ay, chismis? sos, dugay kung kabatian ng chismis. Wala ko mahilabot. Karon nga nahibaon ako ini gikan sa ginikanan ni Bayjoy. Lintian ka na ako. Apil ang imong laki. At, day Kristina. Ano ka, day, ha? Trabaho na kayo. Sige, bye. Day. Day, kayo, tagis. Lakaw. Ito na si Joey. Teksan ako siya.
karon dayon mo ani ka? Oh, ang dami kong butang ha, kay gimingaw na ko ini. O sige, kitang duha magtungan og gamit. Ay, kayo saan akong nakasakay eh. Naglaway na akong makagamit na dayon. Christina, Oh, ma? asa pag ka? Kamu bugos imong gisulob. Hala, shirt ka ni. Mubo gid na, ma. Para! Oh. Uy. Taxi at iyang isakyan. Asa ba ko to siya paingon? Na, ayaw na nagsultian na si Joey. Kay di gihapon na mutuo, ana. Nahibong lang ko kay ni para magtaksigod. Kung mangumpra siya, mag-jeep na lang unta. Hemen ako cellphone. Dili na gito na ako gibutang mapa. Ay, wa bad may makabantay, May wang-wang. magabantay ka na, ana. Ahak baya ini eh. Dito mawa kun way ni kuha ato. Nahali ng cellphone di wang-wang. Makapalit na sa kukputang ug makagamit na sad ko. Unya, mag-tripping dayon kog sex. Joey. Sorry, sorry. Ang kapoy ko, day. Pagkatulgas ko, day, be. Sama ka, uy. Aliparan ko di mo. Kapoy lagi ko, day. Dangin nagkuuta kung anday. Mana lang kay sa'yo mo kong mauli, day. Nuka nang hingay ko, day. Sayang. Oh, shit. Katul ka lang ko ni mo, Joey. Katul ka lang ko ni mo. Sige. Ay, git kong basula, ha? Kung sa laing laki ko magpabuhagay, ha? Ay, git kong basula. Ay, Ginoo ko. Unsa kay bation sa atong anak nga milayas ang iyang asawa. Nga naman nag-away sila. Wa man. Kusa ba kay hinungdan nga milayas mas Christina? Akong sa, pa, Ha? Unsa? Gidapatan ni mo dong? wa na pa. Unya, nga nung nilayas man siya. Oh, Kuan manggod, kining nabalibaran to na ko gabi kay. Gikapoy maguguma, pa. Unyag balibaran mulayas na di ay, kagamay pangutok ni Christina God. Ikaw ang lalaki na akong gipangita. Hinay lang, Christina. Hindi mapahimong tanan ko kay kibaw kong Joey. Imbis na sex trip ko, may palibad ang buang. Tugat-tugat balibad.
Salpahis kang isuna ka. Kisa mo gipuyan karon nga layas ba ka sila, Joey? Dan, ako sa ko amiga, uy. Kisa ang biga ha? Sila? Sus, hinalang ko pangutan na. Pida, duda ko ni mo na. Ano sa man? Gamit ka sa! Uy, Gamit ka? Kalikan daw to. Tugan na lang sinur, Krista na! Day, balik diri sa amo, day. Day. Sige na, day. Ewa mo kung masuko di mo. da. Day. Unya na lang ko mabalik, uy. Kanang mahuwasan ako sa kong kahiubos o kalagot ni mo, Joey. Pauli na, day. Hindi natin ka balibaran, day. More pa. Kung ganahan kag ana ta. Misal ka gabi pa, day. Oh, di ko baliban di mo, eh. Balag kapoy kay ko gikas trabaho. Oy, kasweet ko niyong duha. Uy, Oh, may birbir. Berber ka ron, pidab. Birbir. kuanber ka ng... Mutuorang yung ko, kaya nakikita mo ko niyong duha. Pihan mo, Christina, eh. Kay uwang isuna ka. Katanong siya mo ba na? Butang niyang itang kag laki nga sus! Ang butang niyang sus! Ay, nagpalabig daon ako, may birbir. Kay, basig, madaon kas kung kumuron. Ay, ate, Dre ko na ba? Dasmag! Ben! Kay, dasmag, kay ika may hilabtanon ako. Mauri ang dali kay bidaot ako igsuon ha kay imo ring gidamay gipagamit mo drogas eh Ben, ha? sus magdalagan sus arida yun Pero Joey, Day, Christina. Niya ka na. Day, nauli ka na, day. Ayoko kaksa. Day. Nalipay lang ko, day. Niuli na ka. Usaman, kiring. Gutom ka. Usaman, ikaon ka. Magluto ko, dali-dali, day. Baya, Usaman mo, pork chop. kapinangga, no? Baga ka yung dagway, Christina. Nibalik pagdog ka din, he? Para sa unsa pa man, ha? Nagpakauaw na makas among pamilya. Ingon man sa inyong pamilya niya, mubalik ka pagod, ha? Ngiga di mo, Daysa. Gihimo man imong buang ang among anak. May laki man daay ka, matupang berber nga imong igsuon. Maayo pas berber. Kay misulti namo sa tanan. Kay naluoy siya namo ingon man kang Joey. Pero ikaw! Pa. May mo, bakal mo. Di lang mo mag-apil-apil ining kuan. Problema kay intrapamilya man ning problema baka amo ra man ni. Unsa? Amo ra man ning Christina mo. Uy, paraw, nakadungog kas imong kaugalingon. Paraw. Nahala, sige. Kung biyaan kag balik kay muuban nagbalik siyang laki ay migilaki-laki ha, Joey! Ah? Gisakitan ba ko nga naay laki nga akong asawa. Pero unsaon ko man. Nga nahigugma mo ko niya. Maong ako na lang siyang gidawat og balik. Mga kutong magkasama ang kaagi ni Joey, dinining tulumanon. What's the style? Idawat pagbalik style. Kini mong sugilaron gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera, dalit sa RMN Production Center.